mi mag apas ni Cristel. Wala, lapok man din eh. Bisaan sa namo gamong trabaho ni papaidi dito. Himuog. Still guys, amo ma ang tagbuon. Uli. Ana-ana siya to aning gawas. Mingaw po di siya ramo guys, kanang uli siya. Still guys. Liwang sa taman ah. Samot na liwang. Natinga si Zakir naghana hala. Gamay ka man sa pagkakaya. Garbisa nagalina anak. Tanaw anak na ay nagluko-luko dito to amor ghas. Tara tas gilid to ah. Sabot. To gilid. Tas di des dapit des dapit. Katua dito ka. Lagi Nawa. Diara dia. Diara dio. Tao ni ma. Oh. Masag pipino. Kabago no, makapanibago. Naghanak adyo oh. Sa mga tuy-tuy na. Wala may tuy-tuy dito si ate. Ang mingming, yung ipakaon. Pakaon ako dito. Ang pangit! Smile! Smile! It's the smile! It's smile! Mingaw si Jagi, mingaw. May smile ati hindi. Smile sa ili! Smile Nang sa! tago man noon. Dugdug sa amin dari guys. Dante! Paminaw sa Dante! Kinagiingon si ate. Paminaw sa dire. Ganun mo ni dili ihatod si ate sa kalsada. Uli na si ate mo balik na dito sa Dumaguete. Ha? Mulagra ka dito sa kalsada, di mo ihatod. Nilig mo uli ko, lipay kayo ka. Suman, miminaw? Mingaw man sa gud. Mingaw nga ra pa. Hindi mo ni mo ihatod si ate. Turo kasi mong bayi dito. Hindi kami ngawa ni ate ha. Dante, paminaw Dante. Nakaroon kayo padul-dul ka na ako. Ha? Dul ka na ako kay gimingaw ka. Away na udong biro. Wato dito ka kining away ha. A few moments later. Ang talong man. Marin tara. Mas barato diri ang sibuyas. Salamat. Uli na tama? Ang sabay mo ganahan di ay. Wala na. Ay si Papa kay hello guys, gikan dai mini Cristel sa kuan, ubanan ko liga na malit ni upuan. Kana mga lamas. Nambayit ni kanang ngani naghana. Kay maninda man pud guys. Kay kuan deron kanang Domingo. Kani mahal man ni dai kay tutulo 5 ingani tindahan. Ini palit ko kuan ni siya worth of 50 pesos ang naghana na. Sili nga sal, ay sal. Pang Bicol Express ni palit ko buwad guys kaya mo pang konsumo. Kaya na mo din nabasa Domingo mamay og buwad. Diya ka ni kuha ni siya guys kanang batong repulyo sayuti para sa itong pakbit. Diya nakakang kubasa guys kay giuta naman to. Palit lang po kong kubasa para ni sa kang utan nga kubasa nga ginataan nga kubasa o kani
Suga guys kay kita man ko og Bugay pa ni siya mahinog ma. gihatag lang man ni sa 20 pesos na mahal man ni ingani. Gaya ba no pero gihatag Sabi, naman ana. gihatag ra og 20 pesos. Bugay pa ni siya. Kaya last Crystal guys day nagtabang na kog himo og kuan bandaritas. Iga kuan. Tawag dito. Bagyo beans. Tumaro na mo malit kay namalit na mo kog kuan sa dalagit. Kaniyo. Ang gipon anday gani sinisano. Dirata. As na pamutoy dila tang kuan ba. Untang gipapalit ni Crystal guys kanang ready to eat. Ready to eat na ni siya. Ja, salamat ka sa blessing. So, nag-prepare na lagi miron kay si Papa Edi. Busy pa ka sa karon guys na mag-kuan. Pero, di ko jud mi kuan guys, nag-start ang trabaho. So, nga sabi sa Ginoo. Salamat. Ja. Salamat din ka sa reply ni mo, Ma'am Joyce. Kanang ni-ask Crystal. Si Crystal mula na siya sa elementary hantod na ni elementary na si Jus Manila. Choir na si dito sa simbahan na tumi magtigsimba sa Pinaglabanan Church. Kay di ra mami dito St. John the Baptist. Mo ni sa choir ni siya guys, ja. Pag-abot ko dari sa Cebu, pag high school po ni dyan, nag-choir gihapon ni siya dari sa Uslub. So kanang katong lining comment nga kanang magsimba lagi. So magsimba mami guys. Pero di lang na mo i-appeal sa muhang vlog kay mawabo ta guys magsimba nami. Ha? Diya, nasuko na si Nicole guys, kay balik-balik ko no. Pero nanos Crystal sa may atong pesturahon kay Isa man. kuan ka nang nagserbisyo lagi ni siya sa simbahan. Yes. Kay bisan og kuan nanas Dumagiti, moadto gyapon na siya sa simbahan. Asa to simbahan niyo sa Dumagiti dai Immaculate Perpetual Health. Lama po dito sa kuan guys, katong na imong gi kuan ni ate. Dapit sa dapit sa Dulong Robinson. adi dito. Dili, dito na sa likod sa so, lagi na nang busy kaayo. Usahay dili na nimo kuan sa imong schedule. Pero kuan dili jud po nimo kalimtan si God, of course. So kay dili mo jud po kalimot ni God. Kabalo man na si God nga na jud ko connection niya kay if dili na nako kaya kung nako problema adto ko kapilya mutok-tok ko didto. Sorry kay Lord, usahay hindi ko maka simba nimo pero always jud ko nag-talk ni God before ko matulog. Always jud ko na jud ni connection mo ha. Wala. Diyan po ko pasagdaan sa Ginoo. Dahil nga nakakuan guys, salamat ka Diyos sa kuan ka na. Sige man dyan po na yung dautan na nang moingon ka nga pagsimba mo. Salamat ka Diyos. Kuan dahil sa guys ka nang born again. Born again dahil siya. So wala man tayo problema na mga magsangyaw ta sa tuhong nasa Bible. Kanang hindi pwedeng kadadlaw ta mo sangyaw po sa mga part sa ang parang sa pagsangyaw dito sa Bible bitaw. Eh gusto man niya nga mo share ta sa atong nakatunan sa Bible. Kanang murag naman tay mga vlog diha. Ay sa una. Di man ako man. Ako naman pong gikuan lagi sa dito baghapon nga kay nas still good. Pero so mga Kay guys, karon mong ga kuan ng mga tawo mo gudon kay ingnon nimo nga tigsimba lagi pero pagawa sa simbahan mo nang laksot na ang ubang tan-aw nila sa mga tawo nga pirmi lagi simba pero pagawa sa simbahan mo gihapon ang batasan murag dili gyapon malamdagan nilang mga hunahuna ba mo nang dili na karta ng tawo ron nga tigsimba pod kay ingnon nga naadyo connected with God kay uban kay ingnon ra man na silang simba ra man na sila nya pag-abot dire grabe kay mamali ka sa mga tawo grabe kay mahilabot sa mga tawo ana ba murag giguba na nila ang kuan ang tanaw sa mga tawo nga tigsimba gani tungod sa mga tawo nga inana pero wala kita ra joy makaluwas atong kagalingon niya ang Ginoo ra puy kay bawo mo judge nato manang di ta mo judge sa isig ka tao. So mga to guys, nag-explain na po mi kay Domingo ba yaron guys.
adlaw po doon sa tingpapahuway, adlaw po doon sa tigampo, manang Tigsimba. simba. Di man po na, di na to kalimtan kada adlaw, di jud na to na makalimtan ng pagpasalamat. Sama to guys, kanang naamo gusto still dari mag-prepare na mo tabang nga. Tabang, ka-prepare si na mo og tabang pod kay mo uli na pud sa siya kuan. Malipay po ko nga maabot lagi pud siya kay siyempre nga na ba siya nang inahan. So sinikol po guys, nagluto to agad do sa kusina sa among kaju. Sa kaju siya nagluto kay murag dari. Sa ballpen ganyan mo kalpo masako. Galuto sinikol og buto-butong bukog kay ro makahigop si Cristel. So, karon tag-taon maniod to me guys. Ay buto-butong bukog. So ikatawar din nato mga kuan guys kanang mga adlaw-adlaw nato mga pagsuway or mga panghatag sa Ginoo mga grasya. So, maniud to sa ta guys. Nang maniud to nami, salamat kado sa mga grasya. So, nagkuan sinikon kanang nagsabaw Bukod ako gaon guys kay utan. Ja Lord, salamat sa muhang mga isanasuluhan karon adlaw. Ja kompleto mi. Kompleto mi nga maniud to. Dababo, salamat kado ni Ma'am Bisminda. So mga unta guys, aghan sudan is karami ag sobra ganing buntag itlog og buwad nga tinganing buwaraw bangsi. kauno na. Hindi tabaw sa nang bukod sa kuan ka ng ribs. Kit-kit yun na. Lungoy yung sama na ko sa kahiwa nga gamay kado. Ay pa. Ganun kung buti dito. Kaya naman ko lang sa bang mga adi. Magluto na lang sudan. Nakakamahaw dito, dito para makasib na kasi mo ang budget. Pero grabe kasi tipid siya guys, kana mahadlok siya mo gasto kay Hindi ako kauli ba? kuan nga nang naggagalis nagdilata karon kay mado na naman kuno na adlaw nga makasudan siya kanang mga pero ipa-ibabaw lang to nimo nak sa rice cooker. Padung mi dari kristal kaya mo butangan og kuan nga nang pamista-pista mo ang tindahan para maingganyo po dagat yung mga customer. Ika naman. Ayun na, sa laksot na. Inana lang, di na makita to. Magdako nung sa bitin siyang adto ka to na itigwang na dito nak. May matanda na nga bitin. Ano? Kasi pag di doon bago pa na. Kana ni dako kadto diha ba? Ano? Tana og kaning naskare. Kay murag Saan mo ni? putda. Isa ko nung dadaan si nanay og kuan. Tadaan ko niya bitin. Og kari usa diha. Ano? Okay ra ba ni siya babay kuan? Damage. Wala. Isa pa. Kana usa. Ano? Siya guys, kanang yun ang dadun dito sa kuwan talong. Pila ka buki mo dadun? Ikaw? Hindi po na dyan siguro mahurot. Kani usa kay mura lagi ni sag na damage. Oo, ni damage ni usa day. Kari na lang dari di ah. Ay katuto to ah. Ano? O kani. Na. Na. Kani usa ni kay ani paglawan na ni mura masyag na okay na day siya. Ya pila lang na. Saan mo ni pagdala? Iso do plastic.